naimbag ka naragsak nga oras iti tunggal maysa. Welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Tino sa napudno nagan tintay patangatang ngay drama ita. Nga makablawa mampay ni Aljor Dalipe, Kabusi Villa Santa kani Maricar Tibayan. Kastimanti ko na ni Kabsat Tino. Dir manang biyanang, adda kalugarak ano mabartag kat maamnesia. Kat dinan malagip na gitar aramidan na. Ada na diskubrek apag kapuyan na kat ginundawayak matdayta. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Luis Barok, damag ko nagsildukan san. Mabalintag singil? Unay, di yun maiturturukan tatatino. Kasapulak met nga min, Barok. Taigatang ko matitilako. Manoy ati utang ko, tata? Limagasot lang met kidi, Dakla nagdaytan? Dayta, limagasot ti paspasabat mo kanya akong, tata? Pasensyakan, Barok. Way, bayad ako. Tapnoawan may bagbagang. Uray ko mano 5,000. Limagaso mo lagayam. Dito tibahin ko. Tita kayo. Na, luko dayta taon. Ninapayawat na yung pagmat. Masakit tinakam na magbayad ito utang na. Agutang-utang kayo no nasakit mo tinakam yung agbayan. My goodness, kide. Kung namutlan asino ang baklang dahi tatawag. Nay, Pagkiling? apay, asino ti ka, apam, Luis, anak ko. Dahi di ala kay Alfonso ananang. Kung namutlan asino ang kabaknangan na huwag sasaw. Bayalan na kano ti biyag kon. Na, apay aya, anyat nagapaan nyo kadkwana. Apay, akasta timbagana. Kasano nanang, pagbilagan na ti kalsada iti rek. Sano masagit itilugan ti irik na. Agungat. Apay, kukuha na iti kalsada. Pag naan nga rin nga iti motor. Pagtaya bagkidain. Ay na, kasla di mo na iruwam ti ugali day chay anakay. Pasot siguro ati pa nagkabaw na day jay. Saan nanang? Talaga kiti nagalas ti ugali day jala kay Malala, bay-bay amon. Ingka ka umanganan anak ko, nakaluto ako. Anya masidaya. Nagsigangak iti ikan. Kasta maning. Ikan la akanayo ng tilutlutwan nyo. Nagsidata mo iti karne, iti kalman anak ko. Amuyo mo't asan asumrag ti fis iti karabukob ko nanang. Diyak manganang, napsuka ko. Mala, ilutuan ka nga ron iti karne asida anak ko. Malala, mabitlaan. Hello, nanang. Ay, agat arak ka. Wala ka kamanay. Ninanang ko na ya. Manuti ka, Jakorta. Ibagamta, ikan ka na lang. Ha? Apay, nagsweldo ka na yan. Wala na lang. Iso nga ibagam no manuti kayat mo. Dahited ko rin ka. Yag mo amin ti kwarta, tay dulin ko. Tapno saan mo apagbartek amin. Nareglado na na. Nanya tikid daw tinakitid ka. Toy, nanang. Kukam amin datan. Nang, inikan na kay sama ni Manong iti kwarta itay. Wine, amumutan ti kabsat mo. Basta na bartay, itid na amin na kwarta na. Agag, pay nga agag. Samat lagbalin ang nalailo ni Manong no nakainom. Un nga ro da, sapay agat arak. Arakop nga arakop, kasla na ililiwan kadag kabalay kabilaang bait. Talagamot day tanga arakan niya nanang. Pagbaliwan na ti ugali ni Manong. Pasingputan na. Mayat tipik to ti arak ni Manong Luis nanang. Una, awampay ki di ti kaapanan ano mabartay. Ang limpyo ay adaw ti kaapan na. Arsagid launay no saan anabartay. Isunalaeng tano kanayunan na mga ro ti uminom. Amangan no makaalamot iti sakit na.
Di mangarod pabagbagaan. Wen awan, ngam kalpasan ti sumagmamanong aldaw, agsyat tumanan. Aywan, pabulutan dakman pa iti sa ngaribo yun, nanang. Andang amin bayadan dagiti apo ko yung iji pagadalan kat saan pa ang nagsweldo nila kay ko. Kisayak pa'y laang tay kwarta ni manong mo ah. Sige nga ron, nanang. Sana balay, tadi na siguro na mo nga dakwarta na kada kayo. Uray di na amo, anak ko. Ngam isublik mo laking kwa na ti kwarta na no saan anamartag. Tama nga no kasapulan na. Itadyo ka amin kanya ko na, nanang tasyak ti mangidulin. Eh saan anak ko? Ang mga no magastos mo. Sa nga ribulaan, ti itid ko. Tata Tinaw, umutang akman pa iti may sakaban na bagasyaw. Saan apa nagimot, Marie? Ngumad na pa ito'y aglat-lati nga utang mo dito istur ko. Balasan ko. Bayadak tumulang, nagsweldo nila kay ko, tata. Hindi pa lang ibagbagam tayo ta sweldo nila kay mo. Ngam tinsama nagsusweldon. Tadi ka mo't makabayad din. Ay kwa, na-delay nga minti sweldo da, tata. Ay, nako. O sige. Ikan ka iti bagas. Ngam 5 kilo lang tane. Malugi akmat no itid ko aming kinkaalako. Agbayad ka kuma. Uri inuti mabayadan no iso. Wento, tata. Di ka madanagan. Nagsweldo nila kay ko. Parbango nagtuti umayagbayad kan ka. Lumabasak pa tata. Ne, nabartek ka man ng Luis. Apay, naginumaman din. Iyan, tibalay ta kumparig tata. Awan, mano tayo utang ko ka? Bayadak na. Ay, awan utang mo kanyak, Luis. Oh? Imposible Ang mga no nalipatam lang, tata. Mano tayo utang ko dito istorma. Awan nga rod. Tay kabsat mo ti ado ti utang na ditoy. Ni Marie. Abay, mano tayo utang na tata? Ay, adu nagatidog tilistahan na ditoy. Sige. Nabayad akong ti utang di kapsat ko. Ha? Sigurado ka, Luis? Amangan mo, bartek mo lang tayo ta. Asa? Mano ti utang na? Ibagam, tambayad ako. Kasi maday siya kapsat ko. Patkagday siya kapsat ko, tata. Isuot tulungak. Naimbag nga oras mo, Tata Tino. Umayak man nagpaunay ti utang ko. Ha? Mabalintag pauna oray sa ngaribo pailahan. Ha? Ang kwa? Katwan awan problema. Ay, agyaman nak. Adtoy, tata. Inton sumaron naman ng titandu mga utang ko niya. Ay, uwan, Marie. Ayos lang. Nasaya at nakariing kan Luis. Namarbartek ka man ay nasimangkot idi kalman. Nagsweldo ka idi kalman. Saan? Ang mga no inyinom mo amin ay nakwarta. Diyak nga ron malagip. No asino dyan ang tudak iti kwartak na na. San aya da kayo dyan ang yawatak iti tayo dyan? Nay, ay saan magtanak ka? Ay na, day tangamin timadikan ka. Tano na bartekan, adaw ti di mo malagay anak ka. Wano? Narigreg ko nga ta. Nay, ang mga mo no, ingatang mo amin iti ara. Saan nanang? Tadya katrabawak tinagilibre itin siyat me. Birthday na ngamin. Kahit, ayan na nga ro, dun ngay. Diya karuda mo nanang. Diya mo tin malagip. Kaslaad da ng tidak. Diya malagip no asino. Ang mga no, di katrabahwam. Ang mga no, impadulin mo, kankwana. Ay. Damagag to mga nagpaisugang kwa na nanang. Di na mo ka no malagip no asino dyan ng tidan na iti kwarta na day dyan nga anak ka. Ha? Apay? Napukaw ti kwarta ni Luis? Win nga road. Kasusweldo na pa imot nga road. Uray kumaano impadulin na laang. No kasta,
Talagang aron nga adda dagitay mabartek. Adidan malagip ti inararamidaan niya. Ay na, pudno dayta. Ket may santi anak ko dita. Amangan mo ito narigreg na. Njak nga rod amaw. Nga may puteng na mulat nga ibaga. Kasla adda ka nun ang iyawatan na iti kwartana. Ay na, imahinasyon na ladaytan. Amangan no yung bartek na kidin palusot na laang ng daytan. Mabalin na yun tay utang ko, Tata Tino. Ay gatuan anya ti utangam. Ni, itaman pa yakas laganado kayo agpautang? Ha? Si Kama, sigod mo. No ngay may sakaban man na abagas ti utangag, okay lang? Ha? Ay, oo na. Basta agbayag ka, wen. Oray inu tumabayandan. Tinapatag, makabayad ka. Alang araw, Tata, may sakaban ti utanga kon. Agpaunaak manan inton humay alawas. O sige, awan problema, Marie. Nene, ni Luis ti lumapas. Kat may basabasi nga magmagna. Padagasak man. Luis! Barong! Lumabasak pa eh. Tata! Dumagas ka pa, Luis. Tada ibagak. Ngate bagayo. Tata. Nabartek man ang dayto. Nagagat nagbayad iti utang na nung kastoy na bartek. Luis Barok. Naurnong man ngamin ti utang di kabsat mo. Amangan mo kaya't mo abayadan. Nagsildo ka man siguro manen. Oo na. Manote utang ni kapsat kaya. Bayada kami ng tata. Mapit lang, talang tilistaan. Dahito ini, kita 5,000 amin, Sige, sige. Bayada ko. Mas asya na kami ni kapsat ko. Lab na lab ko kami. Isuot tulungan man. Ay, awan mo, Luis. Arak sa mutan ti papaparan ti swildaw. Saan mo tayo siya tagas-gastos? Nag-inom kami. Ilib-libri da. Kay, ayan nga ron ti swildaw. Apay aka na yun na maibus ti kwartam. Ay, siya nga rod malagiban na na. Ang mga nung nargreg ko manila. Ay, liklikang man nga minan ti arak. Amangan mo't nulukluk wanda kan dagiti kainumam. Amangan no isuda ti mangal alay ti kwartam. Saan daw siguro marami ti kastarana? Damagam tuman nga rod kadakwada. Tamangan no napidot da kat naidulin da. Awan serbe ti panagtrab-trabaho no kasta. Kanayon mo amapukaw ti kwartam. Ay, anday ta. Nanayunan man ng tilang ko. I-displik amin dito yan. Nanayunan ti kanan siya ko naman. Sana siguro pa nagtakaw di kaston. Tadyak mo't takakawan ti gatgatang ko kadag ito yan. Itadamot kanyak. Tata Tino! Imado tila ako yun Si Kamag Gaya Marie. Umutang ka di manen? Ay, saan pa'y tata? Umaya kag bayad. Ha? Sigurado ka? Bayadam amin ng utang mo? Wan, tata, tani. Sana kaya't di asawa ka morno nga nakiti utang. Gano mabalin, dinan kaya't nga umutang ak. Umutang ka na taang. Okay lang mo't kanyak. Nala, bayadak pa nga rin ti utang ko. Makitan to no umutang ak manan wano saanan. I love you, nana. Hey, saka mula na lambing kanyak nga inam no nabartek ka, Luis. Kahit yun tayo, korta na lang. Kaun yung mau na data iduling ka. Siyak ti mangiduling, iti kwarta. Toy, ha? Nagsuldo at. Nasaya at may tasaan anak pukaw ti kwartam ita. Kukuha yung data na lang. Aywan, agsukat kayo. Tayo makimisa. Anya?
Ay, malumay, nawan mi sa itan Ito rawan misa. Basta mapantayo di simbahan na. Tayo nakmang tediti kwarta. Ha? Ala kiti nanang. Ang sukat kayo. Tayo tayo di simbahan. Intay makimisa man. Manong Luis, anda kwartam dita. Awan kwarta. Dumanawat ka mo titi kwarta, Mari. Agsusildo mo di asawam. Orang nga rin ti masusweldo na manong. Alan na, apay no saan ka nabartag na kay mimot ka. Gumno nabartag ka, naparabor ka. Basta awan kwarta. Iba kami di asawam, tadoblyan na ti panaggagat na. Tapno may pain na dagiti kasapulan yung agiina. Asjay na nga raw jay kapsat mo, anak ko. Sala na lambing mo kanya, no nabartay. Agad nga agad. Ang no na usawa na, kaslaawan lang. Naimot pa'y ako na yung. Garud Mayat sangag pa'y suno kanayon mabartag sumingpot. ay, manjak no siya. Isumula ti agbalin akaasi no kasta. Makaitin iti sakit day tanalabas apan nag-inom iti arat. Sa bagay matkit di Angam kaslag, tinuma nga rin ti panunot na nukas di makainom, nanang. Kaano ti sweldo nga, Luis Barro? Apa damdamagan nyo tata? Kat awan mo't utang ko kata kayo. Ay kwa, ada pa na utang di kapsat mo. Nay, apa yung sakti singiram nga? Utang na, di iso ti singiram. Sakti mo utang nga. Ha? Ay, ne. Madinsa talaga ti jar mo No saan ka nakainom? May mayat sano nakainom ka? Sasawin nyo mo tata. Kasusaman nga daw ti pa nagsusuldoyo. Saan? Uy, awan nas ka na bayadak yung katata. Awan utang ko. No kahit mo, ilibre ka ti siyat ita. Kahit mo, importe ti isat ta. Impaw iti ka anak ka kaya abroad. Kastaya, ramanan tamang nga ron. Deta imported nga arak yung tata. Manoyat ti utang dyan kapsat ko tata. Kunak na nakabayad eh. Saan pa'y barok? Imutang mga minmanan. Manoya, tambayad ako. Lab na lab ko ngamin ka. Kasi man dyan kapsat ko tata. Mangutang pimanan. Kapoy ti kinariga ti panagbiag na. Patpagdag na dyan kapsat ko. Oray ni nanang ko. Patpagdag na to. Dahil ito'y tilistaan. Dahita, kita mo ti utang ti kamsat mo. Diyak mabasa. Ipagamlatan naman ang itag ko. Ay, ada pa yung utang ni insan mo akarda. Amang ano kaya't mabayadan? Ninsan karda. Manuti utang na. 2,000. Bayada mo nun Dapat pag ganasama dahil dyan kasinsin mo. Oo na. Sige. Pagpad gagamin ng kabagyak, tata. Masyanang mutlang iti tayo siya karda. Tara, nariga mo lang, di pa nagbiag na. Agsakit siya asawa na, tata. So, sige man lang. Bayada mo tanti utang na. Ay na, awan makamoy tararamida kini Luis. Tamis mo ani Luis, di na malagim tararamidan na nubartag. Nakagalan siya ang manana. Iso anak agatang ang manan ang tinayong dilaw dito store ko. Itisblik manandag ito inayong tilako. Manayunan manan ti mapaglakwak no kastulaeng. Nay, adamo paglutuan mo dito yung store mo, kakatinaw. Aywan kaka. Tagluto ako man iti pang merienda. Isupay ang nayong tilako. Umigpigsan saki ditikitam dito yung store mo, kaka. Imadupay nagitilako maun. Medyo. Adamot basin. Hay, dyan ako, awan manan. Napukaw manan ti kwartanan. Nagbartok mga minan, hindi kalman. Awan survey ti pa nagtrabaho na. Tawa mo mauro-urnong na. Ay na, gagangay iti baro ang kaka.
Kaduan mo't abaro dito ayan tayo kat kasta. Iso ang mairuam kan. Tata Tino, naimbag ta nakita ka dito'y crossing. Ay, nandiya istor mo, nauraman. Anya? Ay, imposible matay tanaa. Kat no pinanawak laytay. Tadala umay ko gatangan dito eh. Nauram nga rodin. Pinanawam samot ngamin na nakalukat ti paglutwam. Ha? Ay, wen? Allah! Ay, nalipatang agpaisong inidip lut-luto ka pananak kayo. Ala, awada! Naikimusan ti istor mo, kakatinaw. Naimbag ata na ilasin ti balay mo kung saan anairaman anauram. Ay na, awanan ti pagtatahunan ti pagbiyagang. Ay, kasalok pa itaningay. Awanan ti pagsapula. Agurnong kang tumanin ata ka. Tapno makarugi ka manay. Nay, si kamagayam kakatino. Anya dagita in karatay mo. Lakum dagita. Hun kaka, kapilitan nga gisusura kiti lang ko na tawan mo tantay store ko. Nala, edi sumngaraw ta agpili ak itigatangag. Oh, agpili ka kaka. Daytoy man ikan ken karne. Ken dagitoy natag. Mano amin ngay dagitoy. Saan mo nabayadan dagita kaka? Ipadawat kon. Ha? Ay, hapay ngay. Ay, malugi kan Ay basta, ilibre kong dayta kada kayo. Intong pigat, magidagasak tumanan iti sidaan nyo kaka. Ha? Ay, bayada ka. Tapno at daganan siyam. Ay, basta saan, kaka. Babaan na kumalaang iti kahit kong aramidan. Basta, padawatan kayo iti lakok. Namiris ko aga po iti kinaswitik ko iti kalabas, iso na pasamak ti kasjay iti store ko. Nalabit na karmaak, gapo iti panagsasaur ko. Kat gapo tamabaina ka mangipudno kada Luis kanti inana iti inararamid ko. Bimbawi ak kadakwada babaan ti panangiliblibrik kadakwada iti isursur ko alako. Kat ita nakaurnungak manan, iti pinagpatakdar ko iti store ko, kat jakon inaramid ti kas iti inaramid ko iti kalabas. Alakastan, tuy gayam mo, Tino. Alaga gayam, di tamanan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, wano kapadasan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para ti script kaniti drama to gayamyo Jenna Almoite. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. God bless kada tayo amin. Kapadasan ni Kabsat Arisan na pudno anagan tingkay mga ganita amay drama. Ngam sakbay na, welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Hello kani Krista Yvonne Ribak, Jenny Rose Lunday from Kuwait, kani Marita Kokya dita San Quintin, Pangasinan. Kastiman ti kuna ni Kabsat Aris. Dear manang biyanang, aw-away dito'y lugar mi, kat panagtalon ti pagbiyagan mi. Isa may papan kadagiti dingwan ti padramakkan ka. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Aray, sanak ko. Di ka agpuy-puyat tamasapa kayo kanu ama pa ni bangkag no bigat. Depende, alanang. Sapay rumwarak na matanda Apay, papanamanan ay Hingka man aginumay. Ninanang mo'y. Gagangay ti barua. Pagpalabasan iti oras. Basta di ka agpuy-puyat. Tano na bartek ka, naladaw kan tumanan nga grey. Aldaw taw, no agrain ka. Una nang. Makitan to ka din. Ay, di ka pa lang kami mag-asawa, bareng agtalnakan. Kita man ni Parim Ajunel, nanakam, responsable nga asawa ka nama. Trabaho kan balaylaang, ti ayan na. Ay na, at takay manan. Ikumparadak manan iti daya kumparik. Agduma kami mat at estado ti biyag. Agduma mat tigasat mi adwa Bakay, isa ka na anak man iti balon ko. Tay jayak man kalapaw ko, iya bangkag amaturog ita arabi
Tanyaman nga oras kat aganakan tay bakak. Sapay agraira ita dagiti agtatakaw iti dingwen. Nasken amabantayak di dingwen ta. Wen lakay, tane narigat nga agpaiso. Sapay kakaiso na pagbiyagan ta dagiti taraken ta adingwen. No apay maengamin ang nagado dagiti agtaktakaw. Sapay nagdakkala katulungan iti talon dagiti anwang ken baka ta. Isingurod anas ka na mabantayan bakay. Sana rumbang amapukaw dagijay. Sige nga ron. Urayan nakbiitan tay saganak tay balon mo lakay. Apagiso, naluton tay pangaldawan tayo. Pare Junay, dumagas ka pa nito yung balay ah. Mapankan samot iti bangkag mo. Nagbalon kan sapay. Ay wen, tabantayak man tay panaganak tay bakak pare. Talaga bilibakan ka pare. Mayat ti pa nagtarakan mo kadag iti dingwen mo. Naglulok magda. Makita mo tay bakak nga nakagalop di tapuon ti mangga. Ay napo, nagkutong, nagkusim kami namangan. Ne, un ngagpaiso pare. Awan mo ngamin, Makapasadot mo ngamin ti mangi pastor di bangkag pare. Nagadayaw. Sapay nagpudo mo. Nagwatiwat a pagpagnangin. agsakay ka ngamin na pare. San ngamin nga naawa kanyak dito pare. Sumangdunto pa nagdaduma. Gagangay na pare. Ano usam Sapay nagdakila katulungan tayo dito dingwan tayo. Tinantupay kabagilan tayo agbabat iti kapudutan. Aglusduylatan siya. Iso na maminsan. San ko nga isasalog iti bangkag. Masapulat tamad. Mataripato da na imag pare. Ta kasla tao matladag kita. Mala pare Lapsang kabay. Ta sigurado mabisinan na kita itinggun ko. Nagkasalaki din nagiti tarakan ni pare Junila yan. Ayun. Adan sa gami lalaki baka ni pare Junila. Padasak to man nga ipaasawa iti baka. Barang masikugan. Kat umaduda man. Sana kasta nga agmay-may sa arutin. Agkukutil pa Iso pati datao kagsasado ta mga ipasto. No kasto yung awan pangalaan iti sakati ang maipakan. Lalaki man ang timpas ngay tay baka tabakan. Manon adara sa puro lalaki timpas ngay na. Ay na, nagsaya atin ngay lakay. Sapay ado ti agbirbirok iti lalaki a baka. Tay paasawa na dagiti tarakenda a baka. Uwan nga rod bakit? Nay, agan anad kawan. Amangan magsipsipot lang dagiti agtattakaw. Numaddaan da iti gundaway amang tako ka dagiti dingwan ta ay sus, delikado. Masapol nga agridam tayo lakay. Di ka matanagan bakit? Ano sa kabantayan dagiti tarakan ta? Tapno saan da amapukaw? Ares, baraw. Aldawan. Di mo't adupay, ti trabaho nyo kan ni tatang mau iji bangkag. Itay pa'y parbangaw na rimwar ni tatang mau. Angam sika, ay na, bumtakan tay sara tinuang. Angam adaka pa'y dito'y anak kailad. Unay kayo matananga. Makaturturog pala da tao. Isturbo kayo may. Agalas 9, iti agsapa. Sabi nagsakit yung ulo ko. Sinubsobraan yun tumungamin ti minom iti arak idirabi ay. Di mo pa'y napuutan ay na dito'y ruwar tinagturugam. Sa didak rin Sabi nagato tilamok dito. Kasla ka mga min mantika ba maturog. Dumanog ka pa'y numaklaat ka makariay. Iso binaypayan da kan Nalabos kayo manarang. Saan mo Tata Andres, agmay-may sa kayo matitibang kagyaw. Win baraw, talay. Saan mo tamasango ni Ares tiyo may dito yan? Tari na biimot tanti pa nagbartik na. Oo na yun ni pare Aris. Baybayaan na kayong alatang agmay-may sa sumalog dito bangkag. Sapay lumakay kayon. Iso kumaat agtrabaho dito bangkag yaw. Kan mangkita kadagitay tarakan yaw. Win ko Ngamtitakas na kaya agduma kayo mga miniti kapanunutan ni anak ka. Naimbag ka pa'y baraw. Nanakim ka. Bareng makapanunot tong matlaeng, tata. Siya pa'y lakumaa. Ay, win baraw. Adon ti lalaki abaka adingwin mo niya. Wan tata. Ipasawak tuman tay tarakin bay. Bareng aganak bitan. Wan tata. Nakailatan ti makam mo. Naamumad ka ta kayo to'y tarakin ko. Saan na kayong an-anwan dahi ta? Win baraw. Kitintun sa marunulat tantay bayad na Awan gamin na itugot ko nga kwarta dito'y kay.
Wan tata, awan problema iti dayta. Nay, subungad ba gaya man ni Arex? Madlaw nga kariring na pailan. Unayin ti kasta lang at anak ko. Kasla nagumukan ti bilit ti kulot nga buok niya. Tata! Umay kayo mga anak! Pinalunan ka! Ala, umay kan barok. Mangantayaw. Sige lang, tata. Imbag man, binalunan na kanak ko. Di kayo tumagamin nagbalo, tata. Kinawawampay mo naluto itay tinam. Iti rimwara kanya balay. Sige, sige. Makan kayo nga rutan, tanay. Bumaawan to ka rin niya. Ilag ko man pwede to'y kalkalapaw yo, tata. Napanduga ka nagna. Naa, kinukas la kariring mo lang. Maturog ka balay. Kurang nga rin titurog ko, tata. Nagsapan tumang amin, ari ni ingnak ni nana. Nasapa nga. Kinupangal dawat. Kuna man no umay naktulungan nga agdalos ditaw. Kanon tupay amalpas ngay, no puro turog mo tiaramidan. No diyo kabalan nga ilapas ita. Manangdan kayo latan iti kadwa kayo. Tapno alisto amalpas, tatang. Isupay mo't ati panangdan baraok. No tulungan na lata ko man. Tapno sa anak amanangdan. Uno marigatan. Ala, walay. Tulungan kayo no matamdama. No malam tumanan no makariing ka ngay. Kiringan da kung antun madamdama. Eh, sanay. Ang mga no dumanog ka manay. No madisturbo kay titurog mo. Nanang, ikandak man iti kwartayaw. Aw nabatin iti naglakwak iti natang. Kasla adupay mo tayo nabati ti kunak. Naikisap mo tayo. Nay, pangalaak ngay anak ko. Kit adda pangigatangak iti impadulin ni tatang mo akorta. Alagi din. Uray li magasot naan. Sukatak tumot lang, numakaapitak manan kadagitay mulak na natang. Kano kaap-apit mo lang. Di ka pa'y nakamula manan itinatang. Alakit din ananang. Tagmulak tumanin iti karabasa. Ta iso tinangina ita. Ay, mala. Mabait lang nga raw. Tayo nakmangala. Tatang, madlaw ko kit lumuklok magtaytarakan tanga baka. Masikog siguro na. Tayo nasawa kaming tay baka ni Junel. Aywan, durumwar ka. Idagas mo man to'y bayad ki ni Junel. Kababain, Mike. Ning, apay, mabayadan ka di itan ti kasta. Nagdakkel pa'y mo ti bayad yun. Ketwin, Mike. Awan ti libre ita na panawain. Mabayadan amin din. Kit ibagayo aasaan anasikugan. Pagkwartaan dakda taon. Nick, San akasta anak ko? Di tayo kaagyaman kini Junel. Taado ti baka na amabalintay abuludan. umaduntumay to'y dingwin tayaw. Nala, mutoy nga rudan dahil ta kwarta, tatang. Ta itod ko kingwana. Apay ngay lakay. Naganak mutan tay tarakan da tata Andres abaka. Ngam di da pay bayadan ti panang bulod da iti tarakan ta. Mabainak mo't nga mangipalagip kini Tata Andres. Katanya kumati nakababayin di tangay. Nala, bayaman bakit? Ang mga noon kwartada. Di tanam namaan ti pagbayad da. Wen angam saan mat nga agsikog ti tarakan da no saan nagapoy ti tarakan ta. Bayamon bakit? Di mon panunutan da ita. Tulong tan kadakwada. Isupay kumamay gatang iti bagas kan si daan tay bayad da. Nagado ti gatang ni Aris iti arak. Tari na biing agbartek. Nga mawan pagbayad da kadata. Bayamon ko nakmay. Dayta ngamin ti parikot kan kakit no dadu malakay. Nasingput ka unay. Iso nga buswan da kamot. Numaranak ni Tata Andres, siya kun timang singir. Kasla ka ano langan niya tata. Nagdakilin da anak titarakan niya. Uy, nga ron ba raw? Ke, agyaman na kiti gagat mo mang bambantay kadagito'y tarakin tayo, ah. Aw na nyaman na tata. Bilibak tupay di tatarakan niyo. Tauray na kutong, kat nagdakil mo ti anak na. Uy, nga ron ba raw? Kitsapay ko ma, tadi ka maumuma nga mangipabulot iti lalaki at tarakin mo. Wala tata. Kapanam, Ares?
Mapana kay bangkag tatang. Inak isakat yan tay tarakin tayo. Ne. Itamam pa. Yalamang nga raw. Taagin na naakmay. Sige, tatang. Mabalin man rin nagsikog to'y tarakin na baka. Isungainyig ko dito ay baka ni pare Junel. Agpaaduak mamit iti baka. Tani, imadong tibaka ni pare Junel. Takasano, agkarasikog mo ngamin dagito'y tarakan na. Tuladak mamay. Umasidag ka titaw, sika tarakan ni pare Junel. Nini. Di na mo, kaya, di na pagan, ano to'y tarakan ko, ayas kasidag ko keng na. Hey! Hey! Nini, natangkan ti ulo ma. Umay ka ko na, ay! Ah! Nakabulos mo tayo! Awalay! Timbarayan! Nakadayon! Ay na bakit? Imbaglaang ang tadadagos nakakita iti tarakan ta. Sakbay anak pukaw. Apay nga taan nakabulos ngay. On nga ron. Kat nairot mo tipan nakaipagod na. Sana basta-basta makabulos dahi siya bakit? Kasano nga rod ang nakabulos ngay? Diyak nga rodam mo. Na imbaglaang na. Ta nasingpet ay nakakita. Kat imbaga na dagos. Ay nalakay, bantaya man na imbag dagiti dingwan ta. Ang mga no into na sumaruno, karnyenday dan. Katawanan ti mabati ka data. Ay nasapay ko matasaan na maulit dayto na napasamak. Apay nga inaramid mo na jay Ares. Jay, tatang? Apay, ti ko nam, diyak nakita tayo naramid mo di kalman. Na? Di ka man aging di jam mo. Agyaman ka. Talasarakan dadagos tay tarakan ni Junel ang nakabulaos. Ha? Eh, kwa? Ipasawa ko malang mo, titarakan tayo, tatang. Kahit impakadam ka di kini Junel. Tatang, no anyaman tayo nakita yung agulimak kayo latan. Siya kung di makamaw. Tinapatag, di dam amuan, tatang. Anak ko, saan arumbang tigas di naramid mo? Iliblibas mo tan aramidan. Kasla pa nagtakaw mo ilatikas day ah. Kitaan niya ko ma. Di yung pa'y kayat, numasikugan man ti tarakan tayo. Manayunan ti ipastor tayo. Awan ti agbaligi iti dakis awagas anak ko. At dalat tamit numakalusot, tatang. Nay, da kayong magayam ti masabat ko, Tata Andres. Nagapon niyo? Birbirukik man ni Aris nga anak ko balasan ka. Taneng, malimay, nga maawampay lang. Di pa'y nayapon tay baka kinkalding bay. Ay, kastaya, Tata. Ay, wanggayam. Adaman ibagak. Ngam, ipalagip ko lang, Adang amin tay saan nyo ang nabayadan idikot. Naganak pa yan tay tarakan nyo ngam diyo pa'y nabayadan day chay. Ha? Kini, tiyamo ka nabayada kong taintid ko kini Aris. Kunana nga may, nga isuntimang tid kada kayaw. Ni, awan mo, Tata. Ay, sus. Di na nga doon intid, Ayaw. Malele. Bayang balasan ko tabayadak daw. Pasensya kayon, way. Diya mo ngamin amaw. Naimpag-taimpag ang balasan ko. Ngam nawan kwartayo, baybayan yun, Tata. Nadamag ko lang makidi. Ang dakong di taksidag, tinakay pagudan ti tarakan ni Junel. Intarayan nakit di naming sanay. Kwarta man no kaskasanon. Masapol nga aganak man na ti tarakan may. Tapno, taki di man ti mailago. Nay, agure ka. Sa baling samot, abba ka rito Gimatang nga tani pa ni Junel iti sa bali at tarakin na. Sa bali matantit nakapagod dito Asik ga mang nila. Umadayo ka dita. Nay. Sumangdo dahi ta kagatgatang ko baka. Di mo asig kang pala Ni pare Junel tayo pukpuk ko. Ha? Ay, asik ka na kon. Katsang ko na kon. Para Aris! Anay. Ay, nakitam, tigas ta nagbanagam. Naimbag tadimteng ni Junel. Kit natulungan na ka. Tano saan? Napuruan ka ko ba? Wala ro tatang. Apayanapan ka ijay. Tapno iwayat mo man ang tiplanong ijay. Uwan ko mga rutatang. Apalak namin ni pare Junel.
Tayo madun titarakan na. Kahit kumot nga madun titarakan tayo. Tapnod na maila ako. Kas jay mutan din napasamak. Agbalin ko man nga dalkin ka na ito'y, napasamakin ka anak ko. Maday titakis nga apal. No umapal ka, itinasaya at awagas. Mga ramid kamay itinapinta sa pamuspusan. Tapos sumaya at tibiyag mo. Nawatam? Ay, aris anak ko. Awan pa ni tatang mo. Ha? Awan pa na. Takayo pa ti mga pastor ka dagiti dingon tayo. Tanasakit pa ti magbagay. Day tangarod kahit. Awan mutan ti ipastor ko kuma. Anya? Apay ngay? Naputay dagiti talida. Ay, dalaki din ang takaw kadagi jaya nakaw. Anya? Ay sus, talagang agrairan tagtatakaw diti lugar tayo, nana. Tauray di karuba mi natakawan da. Uwin ka no nga raw. Ay, Ado tinatakawan diti lugar tayo. Pinaggigibdan da siguro, ah. Ay, naimbag nga rod ta naturog nila kay kuy dirabi ije kalkalapaw na. Iso na bantayan na dagiti dingwon mi. ay na, awadan. Sayang pa'y nagijay dingwan. Makitam, tibunga ti arabid mo, Ares. Doble, tidimtingking ka akarma. Tatang? Nadangran ka. Kalpasan na, natakawang ka. Uwan nga rin tatang. Sayang dagi jay. Inlako tayo lakuman. Mangiramraman ka. Nagalas tumat ti arabid mo. Sorry tatang. Saan na maulit dahi jay? Pagpapabawya akong dahi jay nga inaramit ko tatang. Rumbang laeng. Isualikli ka mo, tagaramid itisan alasaya at anak ko. Tamang ano saan la doble ti karmang agsubliking ka no sumaranaw. Ang mga no triple pa yan. When no 10 times. Nabay nanak kadagiti imbagbagat ang makanyak iso nagbalbaliwakon kat impamaysak ti nagtrabaho aging ga nakagatang kami manan ititaraken mi. Kat ita ananusak ngay paspastor tapno maduda. Nangasawa akmeten kat adandwa nga anak ko kat panagtalon latta ti pagbiyagan mi. Alakastan tigayem mo Aris. Ala gagayam di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. Ipapahay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manen. Diyos tagngina kada kayo amin. Manipod ka ni Kabsat Baldo, sana pud no nagantin tay patangatangay drama itangam sakmay na. Hello kani Maxi Frankie dita Germany, Bernabe Magili, kani Federico Benito dita Canada. Kastimanti ko na ni Kabsat Baldo. Dear manang biyanang, ideawan pa anak mi ti asawak, may sat ayan ti imatang ko. Awan sa bali na saan ang dagiti taraken ko amano. Isuda ti liwliwak, kan pagpalpalabasa kiti oras ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysa. Ay, nagmayat yagi na kaya. Awan mo titiabay ko ni Baldo. Apo, nagsapa mo ta na bimangon. Ay, bumangon akman langan. Nagtataraki kayo talaga amanok ko. Kaslakay mo lang kanyang amoy, oh. Baldo! Di ka pala nakaimukmukat. Gamada ka man dita. Nagap-apros iti manok mo. Ay, hindi ka man nagpukpuk ka dito, bakit? Kita man, oh. Naglamuyot dagiti tutdot ti manok ko. Nagganas nga paprusan. Makapasuron ka mo't Baldo. Nay, Sara, bigbigat naman. Pungpungtog ka manin kanila kay mo. Apay, di nakakadimanan intemplaan iti kape. May saka mo tabakot. Awan ti bibiyang mo. Bakit? Nakaluto ka ka din iti karanta? Naglutluto ak pa ilang iti masida. Ay, kat agawa ama, tadapay papanak. Apay, sa di naman ayan ti papanam.
Inaggumatang iti vitamins kan shampoo dagiti taraken ko a manok. Nagsosyal mo tinda kita manok mo, taag shampoo, kan ag vitamin dapay. Ay katuwa na, tapno na banglo na. Ay nabaldo, dagita manok mo, ti madigdigos mo. Ngam no si ka, ay na, di ka pa'y makadigos. Di ka di mabain, ah? Naganula sa asawam, bakit? Ala, mangantakit din. Naimbag ngagsapam, Sarah. Nawanti na yung pag-itang agsapa, Linda. Ni, apay ka di manan. Nakamisuot ka man na bigbigatan. Ay, mabusbusurakan nila kay ko, Linda. Anya, apay manan aya. Akasam, jailatan manok na, ti as-asikaswan na. Imbagpay aja tarakan na manok, tamadigos na. Nga miso-amis mo, di na pa'y masaparte ag digos. Anya? Ay na, una yan, day alakay mo. Ay, anda ka matbaldo barak. Anda ka da iti gagaram. Imalak ang kalando, ta umaya ko madumawat marin iti babasit a manok mo. Kita ipiyag. Apay, kurangan pa lang titarakan maamanok. Nagadumad tayo. Basit na nga rudo ng kal, ta napisti na iti daduma. Ah, kasta na day. Mala, umay ka nga raw, tayong ka mangalay jay kulungan ra. Anya man na dagito ngayon sampot mo, Baldo. Nagadumot man na nababasita manok. Ginawat ko na kita kanyang kalando. Ta napiste na kita daduma tarakan ko. Ay na, pangusaram ngay kadagita nagadwa tarakan mo. Isupay ang mapakpakan. Uray kumamot ano mabali na si daan. Angam iparit mo mat. Bay-bay anak ka dilang, bakit ko? Lagi lang matiliw-liwak si kamot. May kayon, tamangan kayon. May isa, dua, talo. Na, agora ka. Apa yung kaslakurang timanok ko? Ay, bakay! Nakita mo ka rin may sa taragan ko ang manok? Anya ang manok? Ako mo nakita. Urang matayin. At na mapukpukaw. Anya? Ala, ay sos, amangan no nagtalaw na ha? Imposible ah. Ay wano saan, amangan no adaayo, nagtaktakaw iti tarakan mo manok. Anya? Nga ta? Kastanga-tangag pa isaw? Owen, lakay. Iswa di mo damagan kanyak. Tadyak bibiyangan dagita tarakan mo. Ay, friend, at dagayam seminar tayo di kumpanya no bikat para kadagiti aga-asawa. Ikuyog mo anila kay mo no kayat na. Ay, when a friend mo kaya na. Ngam, amangan mo di namanan mapanawan dagitay pat gan na una ya tarakan na. Ay, day tala nga ngagpaiso, friend. Ngam padasumlat ang awisan na. Barang umanugot mo lang. Ay, when a friend, padasag to. Lakay, adaka di aramidam no bigat. Awan mahit ba kahit? Bantayak lang na ito yung tarakan ko. Tambay, inot damot na may busan. Ah? Kasta aya? Apa ya? Nawisin ka kuma, inta makiseminar. Seminar kanuti, couple. Anyat ipaseminar na eh. Adula amin na ito. Disturbo lang. Si kanti mapan no magagat ka. Tanong siya, jak masango. Di Carla, di ko ka din nakita na ito babasita manok ko. Ado nga minti mapukpukaw. Ay, awam mo nakikita, baldaw. Ang mga munaw pinarti ni Bakamaon. Tadi may kagura nati kaadat nagado at tarakin mau baraw. Awan, di nakabalan nga ramidon ti kastaante. Oreno kagura na ti kaadat tarakan ko. Di mula mo baldaw. Narigat ti agtaltalay. Nga uray mismo pa'y nga sawam. Amangang kiidino ilala ko na itinalimay. Di mula mo Saan nga maarami ti asawak na ita, nana? Amo laeng aya. Awanan ti mapagtalkan ita apanawen. Nga uray mismo nga asawa, baldaw. Nagmayat di seminar tayo, friend. Ado tinaadal ko si ka. Wen nga rod friend. Ay, friend, adaman damagag. Anya day ta? Apay, awang pailat balak yo kanila kay maamaadan iti anak. Ay na, nabayagan na kayat mi, friend. Di ka mo't maaddaanan iti anak. Nagpa-check up kan?
Nagpa-check up ak, friend. Kat ko na mo ti doktor amayat ka, no. Ay, kasta aya. Apay no, padasam ti mapanagpailot. Amang ano iso ti makatulong kada kayo ang maadan iti anak. Wala niya. O sige. Padasig tuman nga, Rod, friend. Nana Carla, lumabasak pa'y. Ay, dumagas ka pa'y asara. Maganta iti pipinaw. Sige lang, Nana. Nabsugak pa'y. Ay, aguray kayo. Apay, kasla adamang mangig ko nga unit ibabasit a manok. Guni-gunim lang mo dahi taas, Ara. Apay kumbaga dababasit ang manok dito'y ngay. Ay kun may sa anak nga agtatakawan niya, at da konsensya kwan. Saan ko nga ugalay ti agtakaw? Dinuminggaw makimismisak. Inagsapa kun rinabi ay nga karkararaga. Kanayo nakpayamang ted iti abulaw kadag iti matmatay dito'y lugar tayo. Kay, no adda agsulis ay, siyak tinumero unaw amang mangtay. Ha? Lawat mo't dayjay abaak ka bakit? Apay ngagpupudod ka si Mangput bakit? Masurunak lakay iti kaarubat abaak ka bakit? Apay ka di manan. Birbiro kaklaeng mo, di mang mangig ko nga uni ti manok iti balay na. Ano, nagadukit din ngayong bagbaga na. Kasta? Ala, badbaya mo. Ugali ng sanda di abaak abakit ti kasta. Ay, oo na yun, Aya. Nay, anyat kat katawaan niya na Carla. Kan nagsasao kay ngagmaymay sa. Agdan samot bagbagtit yun. Ay, awan ti bibiyang mo, nga uray agkat katawa, kan agsasao ag ngagmaymay sa, wan baldaw. Hindi bakit mo ati adda bagbagtit na? Mabagbagtit samot ngagpayson na itabaak. Ala, friend. Ape amang mangan kay ti mangga bigbigat. Ay, sungaron mo ti kayat kung akanon, friend. Iso lang amin ti sumrek mo tataraon dito yung iwat ko. Ala? Aginaw ka ka din, friend? Ay, diyak man na mo, friend. Pinapo nagsaya at kuman nga no aginaw ako ngagpaiso. Apay bakit? Madmadi ka di tirik na? Bigat ng bakbakwar ka. Maululaw ak nga rod lakay. Rurusukan na ka talaga. Anya? At tinasayat. At pakita kay ti doktor. Kuyugan kan bakit? Baldo lakay. Napinta sa damag. Amam ka di, masikuga kun. Wanyarot bakit? Ay, siya kung ti kararagsakan nga asawa ita. At danton anak ta bakit? Wala kay. Bakit? Nakaluto ka din? Nakaidla ka pa lang mo. Bumangon kan at agluto kan. Masad-saduta ka bumangon lakay. Si kapay man at agluto. Nalangarot No. Anya ka di ti kayat mo asinain. Kayat ko kumati agigop iti sabaw ti karnit manok. Ken di tapingar di manok mo. Akanayon mo nga aprusan. Ha? Nagdakol nga min di tapingar na. Kas na nagimas, ngal-ngalon. Pagin inawak samot di manok mo. Anya? Saan kumabot ka na? Bakit? Nagado mabalin mo pag ginawan. Pwera mo tayo jayan Isumot nga rudi kayat ko asidaan lakay. Ay na, pangasim bakit? Nandiyan lang matililiwak ngay naldaw. Di mo kumamot pagintirisanan pangasim. Ay, apayakas na tila nga mas mungad, baldaw. Ang kalandaw, apay, kas di ka di talaga ti aginaw? Apay aginaw ka din, di bakit mau? Unaro ng kal. Anya nga ti aramidag. Pagin inawan lang amin di alagak amanok. Ay, katugali na, baraw. Kasta talaga ti aginaw. Kasta mo't lang na antem, hindi aginaw. Iso atin asayaan. Aramidag, itad mo amin, nakidawan ni bakit mau. Apay nga yang kal.
Jak kabala na partin di patpatgak unay ang manok ko. Ay, narigat ti mang papa ay iti aginaw baraw. Tama nga numaalisan. Anya? Apay, kaya't mau ang maalisan di asawa? Eh, saan ang kal? Laman langan. Oray nadagsan tirik na amang parte iti kapipintasan. Kan patpatgak unay ang manok ko. Aramidag para iti agbalin nga anak ko. Ay, wala baraw. Sa nabalay, ikan kan rumanan iti adaw at tarak ng amanaw. Apay lakay. Asino di kinasasaom di takulungan ti manok? Ito'y tarakan ko, abakit. Tara, masentensyaan ang tibiyag na. Ganyan. Kay, anyat sangitam nga eh. Awan, bakit? Masyanak lang kami dito'y tarakan ko. Awan ton tiap aprusak kami nigat. Sapay na ito iti kapintasan na manok ko. Apay, hindi naman pa rin namang pili ka iti sabalya pag ginawang bakit. Nagaduma ti mabalin mo pagpilyan ka na iti tarakan ko. Basta saan ko maaday tao eh. Dayta nga ron ti kayat ko. Kaano nga yan si daan ta dayta? Inton bigatan bakit. Ta ipapas ko pa nga aprusan ita. Ay na, friend. Narigat gayam ti aginaw si ka. Katuan mat. Komporme la ditan amakmakan ti mapampanunot mo akanon. Ay, win nga rod friend. Makapasadot pa eh. Nagrigat ti bumangon. Diyak pa'y kitin mailutuan nila kay kun Imbaglangan tanagagat nila kay mo. Ay, win. Win nga paiso, friend. Anya ngay bakit. Parche kaunti ingungutag at tarakan ka. Kwa lakay. Nagbaliw ti kayat ko asidaon. Ha? Pagpaso bakit? Win lakay. Ay, thank you. Imbaglangan ta nagbalik ti panunot mo. Naisalbar di patpatgak ang manok ko. Okay. Anya nga rin, ti kayat mo asidaan. Kayat ko di pato atarakan mo lakay. Ngam tay masikog apato ti kayat ko ngay. Anya, pangalak nga iti masikog apataw. No kawitan di tarakin ko, bakit? Lakay, intan sa agpa-ultrasound. Tapno maamuan ta no anya ti gender ti anak ta. Eh, una bakit? Mabit lang nga, ta agrobatak. Inakagdigos. Sige. Nakpay lang arod agid da iribridop ko biit. Reingan nak to, no makapagsukat kan. Lalaki ka no tinatak talaga ay. Una nga rin, bakit? Nagmayatan no kasta. Sigurado nga umalakan niya kiti kinataer ti anak ta. Ay nawenlatan alakay. Ay katanya ngay, ti panagan ta iti anak ta. Taraok, bakit? Tapno, kaslamat lang manok na taraok. Pati to'y putot mo, aramidom mo tinakas lamanok, lakay. Wala, mayat ti kastanagan na bakit? Ay, madi nagalas. Diyak kaya tikas tanagan na. Ay, kano kaya mo? Birngasam tulangan mabalbalin pa eh. Ngam no tay pud no anagan na ay, diyak kaya tikas ta. No kayat mo, di English na tipod no anagan na, tapno saan na madlaw. Crow, tinagan na amay surat iti birth certificate na. Sa tabir nga sa iti taraok. Kahit no? Ay, saan? Ada nakasagaan na ngay panagan ko iti anak ta. Siya, timang ted iti pudno anagan na. Tasikan tumat timang birngas keng kwa na. Adamang mangag ko nga ulit yung manok ni balay da na nakarla. Awan mo tarakan na manok tiyam mo. Agore ka man tayo nagsiripan iti likod ti balay da. Ay, saan kayo at tumagari ang manok? Tabaka nung mangig na kayo manong iamong nyo. Dito ba niya? Why? Na nakarla? Ha? Anyat masapol mo, Baldo? Mabigbig ko na kita ang manok Ay, kwa. Dagita tayo mapupukaw ang manok ko. Isulakit kita kita. Takwinin tasak amin ang manok ko. Dagita ti pagilasina kadakwada. Oo. Di mo pa inikat ang itinkwintas ko kadakwada, nana. Kwa. Ay, pasensya kan, baraw. Talaga asaan na nasaya ti aramid mo, nana Carla.
Agtatakaw ka. Ay, kuha nga men. Kastoy nay. Isuan na ramid ko tikas jay. Ta, mabusurak nga men. Kadagiti tarakin mo. Sumanursur na mo nga men. Kan tila pagrugrogitan kan pagapapunan da. Uray pa'y. Nasaysayat ko manimbagayo kanyak. Tapno inkulong ka amin ida. Sana kasta atakawan niyo mo't nagititarakan ko. Ay, pasensya kan balduan. Jakon ulitin day jay. Ay nakasagana ak mangisublay kadagiti taraken mo at tinakaw kaw. Talaga di yun ulitin. Tano aramidin yun to pa'y. Idarom kayon. Nakasapulang ngay kadagiti manok mo, lakay. Daman ayan da na nakarla akaro ba? Isumat gayam tinangala ka nagtitarakan ko. Pinarti na paikit din ati nagduma. Kunak to paikat. Idi pay laeng atapukon nga adda ti ilimlimod day jay abaak abaket. Ay, nagalasa talaga ti ugali na. Ay na, talaga ngay malakanyak to'y anak tabakay. Nagka-ursi ka. Malalawanan. Malay, paidam nga rodon ni Taraok nga anak ta. Tain ka asikaswan ti bil tayo dito ospital. Tapno makarwar kami mutan. Huwag bakit? Taraok anak. Agidya ka palang wahin. Tada si kasuan ni daddy. Imakulan na ito'y tarakan ko at tinakaw iti ni Nana Carla. Ison ti parche ka pagtanggadam. Ay, mayat ang narod lakay. Ad-adwam ti sabaw na, tapno adu ti maigop ko. Ay, kituwa na bakit? Tapno ado mo tigatasan ni Taraok nga anak ta. Baldo lakay, agi papudot ka man iti pagdigos ni Taraok nga anak ta. Huwag bakit? Igidan ko mo't lang ipapudot ti pagdigos na iti manok at tarakan ka. Naa, tapat ti manok. Ipapudutan pa iti pagdigos da. Huwag tapno saan damot ang malamin. Angam di ka matanagan. Taun-unaan kailat ta nga si kasuan iti anak ta. Da kayo ti priority. May kadwalangan na iti tarakan ka. Saan na kas iti at ilatan tarakan ko ti ayan ti atensyon ka. Sa balitan. Tadan bunga ti ayan ayat ta bakit. Patpatgan kayo iti anak ta. Patpat ganda kami, Baldo. Kitagyaman na kiti Diyos. Tanakatumpungak iti nasingpet nga asawa. Ipamaysak nga roden ti matang ko kadagiti agina. Kadno dalangan free time ko, iso ti panangasikaso kadagiti taraken ko. Naglabas pa iti tawan, nanayunan tanak mi kat adan upat abu nga mi iti asawa. Daytaman nga rod ti kapadas akajak tupulos malipatan. Ti kabsa tunugayim mo, Baldo. Alagagayan, di tan nagpatinggaan day tapakasaritaan di may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your notes, para iti drama ti gayam yon, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagngina kada tayo amin.